Ingon ini kadako sa truck nga mosubay sa tulay sa Barangay San Roque, Zamboanga City nga mao'y gikabalakan sa lokal nga gobyerno kay huyang na ang pundasyon sa tulay. Setyembre 2022, nasubay sa City Engineering Department nga peligroso nga mahugno ang tulay. Disyembre 28, 2022, nagpagawas og mando si Mayor Jan Dalipe pinaagi sa usa ka executive order nga dili na paagian ang tulay og mga sakyanan nga lampas 5 tons ang capacity apan gibungol-bungolan lamang kini sa mga driver ug mga dako nga mga kompanya. Gani nagmontar na og karatula sa lugar nga nagpahibalo sa mga driver sa mga sakyanan nga angayang mosubay sa tulay pero gibaliwala lamang kini. Busa palihoko na karon sa mayor ang task force ordinance nga modisiplina sa mga badlungon. Yes, kaya kan mga grande-grande ay for repair yakan tutay puwente kaya. So bawal mga grande-grande. Kwanto na? 5 tons. Kung kita hente, we will ask the city administrator's office para bisya ka na kaya. Nakatakdang ipailawom sa rehabilitasyon ang tulay sa sunod nga bulan tinguha sa LGU Zamboanga nga dili mabutang sa peligro ang mga motorista nga moagi sa tulay. Gikan sa Asia's Latin City, Ciudad de Zamboanga, June Tubilag, Newsline, Philippines. Stay safe,